Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Kani amang gud mga higalay usa ka nag-take ni siya og pagka-maestra unya ni nananghid ni Mulakaw kay managkot lagi unta no managkot kay aron lagi in taon ba bawo na kay nimo take kag board exam o take kag bar exam o magana no masangpit man gid mo tanang simbahan mga higala. Straight to the point. Aya pa nang Mulakaw siya kay ampo siya mga higala bisita iglesia kay niadto pa man ning kwan Birnes pa ni na kwan indaken or niadtong kwan pa Birnes pa no. So Birnes pa ni sa Nilakaw kay magbisita iglesia. Makasabot lamang gyud ka anak mga sukit tig paminaw kay padung ka mo take og bar exam, take ka og kining ani mga higalang board exam mangita magagpamaagi gyud. Kanan duda kay dakong problema sa kinabuhi sus. Ang tanang simbahan mahigala imong maabot og suroy. Straight to the point. Ako bitaw kani adto pag take na ko bar exam porbida. Apit tanang milagrosong simbahan din Sugbo ako gyung giadto. Para wa gyud ni sipiat gani kay straight to the point. Kay aron gyud nga matabangan ka ba kay nahibaw man ta makagalaan nga magtuon magudta pero doon may mga biyan sa atong kontrol. Sumuna nga maningkamo ta mga sugid di paminaw mausan ni siya nga ang iyang paranghid nga magbisita iglesia. Naon sa pangitabo ang mga sugid di paminaw gahapong adlaw mao na malay nawasa na missing siya for 2 days. Ang iyang mga kabanay nagpost na mga kagalaan na nawaga na og hain na in taon kining maong mo take og licensure examination for teachers. Naon sa bang hitabo ang may galaga hapon mao na lay nahibaw-an nga duna mga higalay patayng lawas nga gilabay didto sa bukirang bahin sa Danau. Straight to the point. Dunay nag-chat nako akong gipa-check mga higala ni Radyoman Polauro o pag-check didto mga higala sos ni Agyod in town. Ilang giadto kay bukid naman din is Danau. Si Polauro murag suito ini kay taga Danau man iyang mga kaliwatan gyud. Naga taga Danau man ang kining mao mga higalang mo take unta og exam sa pagka-maestra. Ang napalgang patay kagahapong adlaw mga sukid tig paminaw. Paita in taon ani. Atong check ang kompletong detalye mga higala sa report. Gahapon ang kuan mo to nga pagka-Birnes pa ni siya indayken, hapit na gyud ba? Hapit na gyud. Birnes magbisita iglesia kay ni anak di ay mga higalang Domingo gahapong adlaw mao na ang licensure examination for teachers. Gahapong adlaw pod siya nahibaw-an, gahapong adlaw sad siya may higala nakit-an nga wa nay kinabuhi. Straight to the point. Ang mga tagtungod sige pangita na nito pang Birnes so naman mauli pagkagabi Hay naman ning ano mauli. So agi ka uli ato pagka Sabado. Hay naman. So natagbaw pangita may ganang tagtungod kay exam na gud ni following day. Aliban ka na day asa man ni nagtuon ba kani asa man ni napita. Exam naman sus kagahapong adlaw mga sukid di paminaw mao na lamay ato na hibaw-an nga kini maong babae didto na mga higala na palgan sa bukirang bahin sa Danau. Pero gilabay ba kani dayken? Ato paminawon ang kompletong detalye sa report kasama mo sa balita Radyoman Polauro. Paul DYHP RMM Report. Radyoman Attorney Ropil human na pahibaw nimo nato ato na yung gihimuan og dali nga pakisusi unya daan na sad ta nga nakakita ining post sa mga kabanay niini niya nga nangita na niya niadto nga miagi pa nga adlaw no. So sa pag-follow up dayon nato sa kapulisan although karong buntag nagdisod na ta og kontak sa investigador kay dili na jud makontak ang iyang cellphone gawa sa ilang dis officer nga di sad pwede motubag sa atong mga laglom nga mga pangutana base sa ato karong gihimo nga investigative report. Alas 12:50 jud Radyoman Attorney Rupil mao ni ang oras nga nakita kining patayng lawas ni Maria Sofia Manulat Olaguer 37 anyos unya minyo ni siya
nakatapos ni siya, nakagraduar ni siya sa Bachelor of Education o kining pagkamaestra, pagkamagtutudlo. Taga sitio Mangitngit ni siya, Barangay Sandayong Norte, Danau City. Bukid na sad ni siya nga lugar. In fact, og naa kay Purwell, lisod itungas-tungas ining dapita gawa sa mga habal-habal. Aha, so ikaw Paul, sito pag kaning Danau Paul, kining ila, kining barangay Sandayong, bukid na ni sa Danau. Asa may kabukid din sa parokya ni Father Salo, Kandado, dito sa may kining Sabang, dito sa may Danau sa kwan. Ibo Danau. Oh. Asa may kabukid ni Paul? Mauna ning sumpay-sumpay dito. Sumpay-sumpay. Oh. Pero mas may man ka Father Salo kay maabot pa man to og four wheels nga sakiran, pero lisod lang gid noon. Pero at least maabot pa man to tong parokya ni Father Gonzalo Candado dito sa kwan. Balik-balik man ko dito Paul kay imbitar man kong Father Salo to sa pipila ka mga panahon. Naka-sito ko to bitimbukiran gid kayo Paul. Murag sumpay na dito sa Kalasangan ba? Kalasangan. Sumpay na sa Cebu Safari sa Carmen Paul. Murag mao nang kabukiran diha. Diretso-diretsoon Radyo Man Attorney Rupil, manglapos na diri sa bukid sa Agsungot, kining sa Tap-Tap, Babag, manglapos na diyan dapita, no? Kanang danda simentado naman noon na diha ang pipila ka porsyon, pero doon ay putol-putol siya. So taga sa barangay Sandayong ni Norte Danau, apan dito naman sa makitaan Paul sa Mount Mahinlo Holy Cross, Barangay Masaba, Danau City. Unsa may gilayon ka na ni Paul? Bukid gyapon ni nga barangay. Bukid gyapon ni siya, layo gyapon ni siya Radyo Man Attorney Rupil, no? Sa atong kachat nga anak, usa sa mga anak ani niya si DC mi butyag nato kadiyot kay putol-putol man ang iyang pag-reply sa atong chat. In fact, natagaan ta niya contact number. Friday morning, mga alas 6 sa Kabuntagon, ni Biya ni, nananghid ni si Maria, kining biktima. Moadto sa Holy Cross, Mount Manghilaw. O, kining dapit niya iyang sang nakita, no? So, dito kay mga Liya, kay gahapon, Domingo, mo schedule sa licensure examination pagka professional teacher. Sitio Manghilaw, Barangay Masaba, bukid po ni Paul, layo ra ni sa Sandayong, Barangay Sandayong o kining Sitio Manghilaw, Barangay Masaba. Sikit-sikit na ni dito, Radyo Man Attorney Rupil. So silingan na ni nga barangay. Although doon nalay gilayon jud sa biyahe. Nya, mauna ni siya, tapad-tapad na ni siya dito. Sa lugar nga dito siya makiti, kining Sitio Manghilaw, Barangay Masaba, Danau City. Mauna niya nakitaan dito sa usa ka libon kayo nga lugar kanang daghan nang nanubo nga mga tanom-tanom ba. Mura gilabay ni dito Paul, kani maahon Paul. Pwede sa siya gida siya dito o dito siya gipatay. Pwede po nga naagi siya dito, gisundan siya. So sa siya maatli sa wa mailhing mamumuno. Humanto wa kauli kay nabalaka na lagi Bernis pagod nilakaw. Buntag pa kayo sa alas 6. Nya pagkasabado wa na mauli. Nya Domingo ang schedule sa exam. Oktubre 2. Basta man nga kuanday kining barangay Sitio Manghilaw Holy Cross Barangay Masaba, doon na ni mga patron din nga mga milagroso Paul. Wa ko ka saka pagyudihan dapita Radyo Man Attorney Rupil, pero mura ni siya kanang tungasanan gani panahon sa Semana Santa. Pwede ka kay nadia ang Holy Cross nga dako sad nga cross na Paul. Nadia anya kana mauligi kaning mga milagro daghan turong gi milagrohan dia Radyo Man Attorney Rupil kung unsay mga pangayoon, mga panginahanglan sa ilang tagsa-tagsa ka kaugalingon ma-granted siguro ba. So mao to ni adto dito. Unya, mao to wa naman unsa may background ani niya, do na ni sa Ibana Paul, kay do na may anak ka ni, unya unsa man ni do na ni unsa may iyang kisa may iyang kauban nya na panahon na wa ba say kuyog, kisa man nga habal-habal iyang gisakyan, kay atong masusi ba o maklaro unsang hitabo agi ni Radyo Man Paul. Minyo ni siya Radyo Man Attorney Rupil ang iyang status jud, no? Wa lang ko ka pangutana ay ning DC kay putol-putol lagi among pag-chat-chat ani niya gahapon og pila sila kabuk anak, basta kinis DC usanin sa iyang
mga anak Radyoman Attorney Rupil, no? Oh, nya matong ako sing siguro ag kuhag ka cellphone number iyang gihatag nato. So gihatag nato ni Daiken pero karong buntag dili na siya makontak pero off and on ang iyang pag Tingali kay kanang pong bukid sa Danau. Pagadto ka ng Father Kwan kani Salo Candado, wa may signal kani dito Paul. Dito man ko wa gi signal. Nakoy gihatag bag-ong number ni kasamang Ken. So ay lang na kasamang Ken kay ni reply ni nako si DC naghatag og laing number nga pasuwayal niya kontak kay basig mao ni ang kusog-kusog nga signal ron dito Daiken. So ay lang si DC manulat na siya, no? Usa sa mga anak ni ining gipatay o kung gipatay mga ini kay wa may dugo nga nakita sa hulagway nga gipada sa atong mga suking tigpaminaw Radyoman Attorney Rupil nga ato pong na-communicate dayon gahapon. Pero kini Paul, kon magod kay palitan og nagbaktas siya diha, naginusara ba ka siya unsa ba kay nungdan nga say kauban naginusara ba ka? Pero nasa nakita sa libon apan matud pa kon manggod kini ni ang nawa na niyang nawa ni siya do kadlaw ang initial nga pakisusi nawa man niya cellphone unya lain na sab ang sapaw sa t-shirt nga gisulob. So ang ato kung padalitan pagbiya niya gikasabali unsa nga t-shirt nga gisulob unya tingali masakiton ba ka ni giatake ba lang kagkalit nga ano walay foul play ba nagbaktas ka na dito karon nga giatake ka namatay pero dili mausab ang t-shirt Radyoman Paul. Ayun na kay humanin nila gi paalarma sa social media lahi man iyang gisuot Radyoman Attorney Rupil. Kanang picture nga atong gipakita diha mao na iyang gisuot jud base sa pagbutyag sa iyang anak o sa ilang mga kabanay. So human nila mapaalarma ang atong disaster sa Danau ni pahigayon dayon sila og kuan kanang pagpangita, no? Ila din gipangita atong adlaw Sabado unya hantod nga nagabi na jud Radyoman Attorney Rupil wa jud ba kit-i siya pagka Domingo na kay alas 12:50 naman mao na ni ang oras nga nakita na siyang patay diha sa maong lugar nga na hayagan siya o to gi-request dayon nila ni Police Corporal Mark Anthony Manulat ang investigator ni ining maong kaso ang suko. So mao to diha to mga hasta investigator ni nga kaso dili na to makontak Paul, no? Dili mo kontak sa pagkakaron. Di gyud, no? Si DC ang anak Paul nga imong na chat tulo ka kuan numbers itong gigamit di makontak kanang kong lugar da kasi sito ko na kay kapila ko kahigayon nga giimbitar kong Father Salo din ha sa Danau kining Ibo Danau why signal Paul so posible na nga maglisod na nabita ta itong gi-interview po sa una katapos deep in the can nga nangayon itong pasaylo tong principal dito kuan dito magipunto ato to gisabot daan gyud kay musaka pa sa bukid aron nga makakuha signal musaka pa sa mangita pa ba okay proceed na Paul. Radyoman Attorney Rupil, no? So ang atong sa Paris sa Cebu Mandao sa Danau City disaster nagtinabangay dayon ni sila niya Sabado Radyoman Attorney Rupil, no? Gikan sa buntag padung na jud sa gabi pinangitaay na gyud nila wa gyud nila mo tong pagka Oktubre 2 na kadlaw na diha na tungang gabi nakita na siyang patay, no? So motong gi-request na lang sa Danau City Police ang suko motong gihimo ang body inspection unya matud pa wa may samad nga nakita basig gituok baka ni siya sa naghimo ani niya kay kumbinsido man ang mga kabanay nga patay jud ni kaysa iyang edad unya nag-inusara ra man gunig biya sa ilang balay at kanang kabanay Paul magkabaw gina 47 anyos dili pa man ni kuan bata pa man unya tanaw na wa may sakit ni mo na nga way sakit kay gawas doon sakit sa kasing-kasing o doon ay kuha na nga nakalit ba kag-atake pero kana nawa mo ko ng cellphone unya gawas pa na nakaili na ilisa naman og gisulot Paul so doon ay kakulian gani Radyoman Paul baka ni gituok or unsa baka no ang pagkamatay ani Radyoman Paul. Tanaw nun sad ni o kailan na ma-autopsy ni kamot ka sa ang schedule pag autopsy na ba kani kagahapon kay tanawon po di ko pa ni ma-rate pa Radyoman Paul. Kay murag gisapaw naman lang ni sa iyang unang gisuot nga sinina kining gisuot ro niya sa dang na recover o nakita siya nga patay na Radyoman Attorney Rupil.
Oh. So, mao ni ang usad. Laom pa ang kwan. Nindot man tatog na hinabi na to, pero naglisod sa taga-contact ni Police Corporal Manulat, Mark Anthony Manulat, unsa po ka niya, kay pareha mag apelido sa wa pa maminyo, no? Oh. Ay naminyo naman ni siya, Ulagir naman ni ang iyang apelido siyang bana niya sa iyang pagkadaga, Manulat man. So, og parinti ni Police Corporal Manulat ang biktima, iyan tinudon pag-imbestigar yun, no? Oh. Iyan yun yung tinudon, kung gipatay man gani ni siya, pangitaon yun nila ang mamumuno ani kay luoy po ang mga kabanay Radyoman Attorney Rupil nakasabot nga medyo dili kayo makontak permiro natong gikasabot ani si DC onya si DC ang anak nga ihangyo pod nga iyan na lang pong papa niya yang papa di sad kayo katubag bahin ani kay napas kaguol ba napas kaguol so ang ato na lang ani ang atong investigador no unsa may body inspection kay siya madyoy didto kuyog sa taga Soko unsa may mga nakita kung wa ni siya pusila o wa ni siya dunggaba posible bang gituok siya ana ba kay ang mga kabanay mangayo man yung justisya so ug ingon ani ilang tuno nga mangayo sila justisya kay bao sila nga way gipamati ning ilang mama. Wa ni sakit siguro no kay dako man lang pagtuo niya plus nawa ang cellphone. So unsa man ning pagka-itabuan nga nawa siya ra ba kay nakawa? Do na ba tao nga nagkuha ani Radyoman Attorney Rupil? Okay Paul, standby Paul, di astong linya karon ang anak no nga atong nakontak yod Radyoman Paul. Ako kabalikan karon nga taon. Astong linya to tagad pagtagad si Ana Zelfa Manulat Ulagir, 19 years old ding bataa mahigala nga niya karon atong makauban karong butaga. Lahat ng tanong, straight to the point. Ana, kumusta man ka day? Okay raman, sir. Kinini ang Okay na lang. lagi among pasubuin taon no sa DYHP ning nahitabuin taon sa imong mama. Pwede man masultian nimo kay ato nga nangita tag hustisya ani. Unsa may sinugdanan ani nilakaw na imong mama atong Biyernes? Paghoy sa gabi nasuko ko sa kumama kay murag lain man sa kung una. Kasi ginan na lang pag-take over exam. Kaya kaya naman si Sambuhion. Nasuko siya kay nasa tabangin na lang kung pag-ampo. Masang sige niya. Pag nisaka ko sa taas niya siya nga dahil ko dito og masamang gintaw. Tuwa, dili ko man kaya na ako'y activity sa eskwelahan. Dahil yung pagkabuntag mata na sa sayo mga alas 5. Nga dayon aligo ya ako na sa ginimong nga ana lang pag adto lagi sa Manghilaw ma ko dito 101 ya mo adto man siya ya akong lola ko na yan na sad nga ay nang pag adto ko delikado pod kaya naman ako mama daghan man adto kay daghan man mag-jogging diha daghan man adto diha ya mo to nilakaw siya ya dayon mga pila ka oras o mga 7 ba ang iyang gisakyan na mo siling yari sa amo ka naghatod og sugtan kay namun ako sa sula nagduot mo si mama sa balay wala pa abot og mga pila ka oras wala pa man jud sa kung huna-huna nara siya sa mga classmates sa moto mo kung naman sa board exam kasi nag-review sila sa iya mga classmates nabuntagan kay wala pa man jud nga moto yan ang masag ko nga basin mga lain nga oras maulit akong mama kay kanang Sabado adto naman na niya sa adto na sa boarding house wala pa man jud moto among decide ko nga musad ko sa group chat sa among pamilya wala may kuan kay dili man mag-contact na yung number moto ako kuyan hari diri kay mangita sa akong mama nangadto mi kami randuha sa Manghilaw nagkami dito kami randuha wala man ako mama guwapon
moto napatabaw ning sa barangay. O dahil nakakpan mo sa rescue. Na wala jud makuti sa mong pagpangita. Na wala jud update sa kong mama bisa mag-online. Na kung sa yung mga kauban sa board exam, naanak niya sa boarding house, siya nalay wala pa. Nya mo to, pagka alas 12 sa kaning gabi na, ako mga uyuan kay dili naman imutan. Nahas tawang sa barangay. Kaya kanang gabi na mangita siya akong mama. Ang barangay wala man masugot kay unsafe man kung gabi kay bungkod biya na. Oo. So wala na sila kay basi maunsa. Ya kanil ako mga uyuan kay dahil naman jud ko to mo ko gipangita nila akong mama. Oo. Mo tong gahapon. Alas 12 sa gabi makitaan kini nila sa katong kuan Station 8 Cross. So kinsa man gyud nakakita? Kinsa na may nakakita gyud? Ako mama sir. O gahapon? Classmate niya. Yang classmate? Ako mama padong kinilugtong. Ano mga classmate padong sagka sa may wiling. Nya. Nanay kaila si mama nga nakakita niya. Di nga ni siya siyang kaila nga. Pakukuyog na lang sa padong naog. Say, igor ami managkot. Igor na managkot. Mulugtong ra sa dayon. Pero, ako mama niya naman nga. Dili lang ko. Una lang ko kay nakapamagod na ko. Nya. Mo po, ning talipid na ko mama, sana sa sila niya, mga 5 minutes, ning bundak na nag-uwan niya. Sa ubos ko na kay wala na yung nakita sila nga, ning naog ako mama, pagtagkara may nakita nila. Pilaman mo kabuk igsuon, An? 5. Ikaw mo, ikapila man ka? Kinamanghuran nga. Kami lang doon nag-uban sa balay. Kamong duha may nag-uban? Kini ni ang imo mga igsuon uban, asa naman sila di ay? Naman ni sir, nanakaipon. Nana sa sa kaigsuon kay trabaho po. Nya nanay mga pamilya ni sila imo mga igsuon uban? Oo, so kamo na lang duha sa balay. Asa man inyong papa di ay? Nabuwag na niya ako mga papa. Nabuwag na sila di ay? Dugay na 19 years na. Dugay na sila nabuwag? 19 years. 19 years na sila nabuwag? Asa naman yung papa? Naras Danao or nilargas Manila or asa? Nara diris Danao, Sulungan Rod Barrio. Okay. So kinini ang moto nga ang gipakuyog day unta niya kay managkot ikaw kay kamo ra man day duha sa balay. Nya ako mo kuwang kay nami activity sa silahan. Mao day. Ang grado. Nya wala man sa nag-check na model na tabi kay wala man cross diyan na niya. Imposible na magbinuang. Bitaw. Kining inyong kining inyong lugar, Barangay Sandayong maning inyo Barangay Sandayong? Layo-layo. Layo-layo rani or silingan na ni nga barangay sa Barangay Masaba? Layo-layo pod. Layo-layo. So unsa may gisakyan si mo mama habal-habal pa dong dito? Among silingan. Inyong silingan. Amoy na driver sa habal-habal. Kini ni ang pag mga usang orasa man sa migikan gyud anang Biyernes, buntag sayo gyud? Alas 6 sa buntag? So sakay sa habal-habal nga inyong driver sa kanang inyong silingan? Unya nabalik ang habal-habal driver ni anang mga usang orasa to nabalik sa inyo? Mga alas 7 mo sa lagso. Lagso naman nga naghatag na kong sudan pagpaupa. Kay ang suklit ko no. Ngayon ako nga tagaan mo kong sudan kay nakukuno na sa isang ko na sa mama. Unsa to kanang naghatod siya sudan sa inyo? Kay may pong sa kong mama. Okay. So dali ra dito naabot siya dito kay pag alas 7 nakabalik naman dayon tong habal-habal driver. Igor man siya gihatod dito. Nako ni mga kauban ni mama dito sa pagpanagkot? Wala sir, siya ra gyud. Natan na sa
Nagit pa na sa classmate, sir. Nauban sila. Oh. Pero ako mama, hulog mong giging magpinasara, sir. Mahilig siya mag-inusara? Oo. Oh, mahilig din siya mag-inusara. Pero kini yung mama, wala na siya sakit. Wala. Wala na ingon nga kanang sakit sa kasing-kasing o baka high blood. Maayo kayo ni siya kuhan, sir. Panglawas. Oo. Okay. Kining nga... May mainom nga 47 ako, mama. Oo. Kanang dagkutanan diha, sa kaon pagikan sa dan? Sa kaon kayo ni Sir Oy, pinaka-high mountain sa Danau. Mao ba? Layo ra na sa kuan sa Ibo, Danau. Layo ra. Doon na lang, pero mag-una na ang Masaba, dan Ibo. Sa ato pa kanang inyong barangay diha, sakop na sa parokya ni Father Salo sa Danau, sa Ibo. Sa ubos, sini sa ubos, dayon pasaka man ang manghilaw. Okay. So, pastila no, na unsa man ang hitabo in town. Why nakita niya dito sa ubos nga nisakay sa motor padong paguli? Wala nakakita? Wala, sir. Wala, Jud. Ang pagsagta, daghan nakakita, pero ang paglugtong na lang wala. Kay pag kuan kanang unsa may masakyan padong dito motor gyud masakyan dito habal-habal ra gyud. Habal-habal ra. Sugikan sa inyong baryo sa barangay Sandayong padong sa barangay Masaba habal-habal ra gyud sakyan. O nya nigabot dito sa may barangay Masaba, mubaktas pa ka aron mga adto ining Holy Cross. Musagta na dito og bungtod. Oh, mo sagka ka bungtod. So baktas ni baktas pa ni mga pila ka oras ka ni baktason. Mga 1 hour guro, sir. So layo pa di kayo di. Sa katong iyang kasugat. Kay kanang mga alas 8 paduman na naog ako mama. Oh. Kanang release doon na sa cross. Oh. So Ako mama kay mga alas 8 paduman na ako. oh, kana kay Birnes man ang adlaw, daghan siguro managkot ana panahon na. Para na ako, sir, murag gamay-gamay sir, galain man gid ang panahon. Oh, galain ang panahon itong Birnes, no? Pero kanang lugar daghan gid man nagput diha. Kadtong mga katapusan nga nakakita si Mama, padong pasaka sa bungtod. Mo to'y mga nakakita. Oh, padong na to sa cross. Padong sa cross. Ako mama padong uli. So padong nalugsong dito imo mama. No, nya layo pa man kayo gid na sa dalan gid. Kanay mga sa cross. oh, kanay mga tao nga nakakita niya, last nga nakakita niya, padong sa kato mga tao nga nakakita, imo mama padong lugsong, siya ra kuno usa. Oh, siya ko nung sa niya, din nang pananga. Kanang siya, uli na, andungan na lang ta. Uli, kaya uyo raman ni managkot, namalugtong raman dayon ni. Ya, pero ako mama, ingon man, ay, dili, ay, una lang ko kay, padong ako na napanahid naman ko. Kanang lugar, lisod ba ang agian kung mag-uwan? Oo, sir, kay medyo slide. O sa man, daan na siya, daan na kitao may mo agi, no? So, marag kuhan na siya, wala dandaan lang, inana. Oo, dandaan lang, sir. Kaya di naman sa maabot o motor, no? Di na sa maabot o motor. Dugay, sir, oy, di mga dyan mo, sir. Okay, so sa ito pamulan siya o kanang kuhan nga mo, bagtason na gid siya. Wa ka ni ma-slide, wa ni ma-slide imong mama ka, ha? Wala, sir, wala sa autopsy, sir. Ano na nakita na na-slide ako, mama? Oo. Kanang lugar din ha, nakaanha naman ka o ng lugar ano, kita ka mo naman mga silingan diha. Oo. So kanang lugar Ano namang mama na magsigab-tuan sa Manghilaw, sir. Nakanara yung adlaw mo kabuhawan. Kanang mo nang lugar kanang naay mag-Way of the Cross panahon sa Semana Santa, no? Oo. Oo na. Oh, pero napoy Way of the Cross diha before maabot sa Dakong Cross? Ha? Naabay ka ng mga Station of the Cross before maabot dito sa Dakong Cross gyud? Wala na, sir. Okay, mabutangan na sa station, sir. Kay mga simana sa rintara. So kadtong pagnaog sa imong mama, dunay mga nakakita kadtong mga padong saka, ang imong mama padong naog siya ra usa gyud. Oo, siya ra usa gyud. Mga usag orasa ka to tong Biyernes. Mga lasok-sok ko, no. Padong nang lugsong ako, mama. Mga alas 8 padong lugsong. Ang iyang sinina nga gisulot. 5 minutes ko, no, kay uwan na. Ikaw ka na ang may lakaw imong mama ng Biyernes, alas 6 buntag. Ikaw unsa man kang orasan ni lakaw padong eskwelahan?
Mga alas 9 mangguro, sir. O alas 10, sir. Iwan man dito sa amo kanya. Dito ka drive mo to, sir. Iwan diya. Masaayo. Nakakita ka pagikan si mama unsay sinina nga iyang gisulot? Oo, sa nagkuhan siya, sir, nag-black leggings, nag-crop top, na color melon, nag-jacket, na color yellow. So, niya kining nakitaan kagahapon, nalahi na kuno ang gisulot, tinuod na, an? Dili, tinood, sir. Sana kung mama, sir, sa paglakaw, maurag, kung pagkakita sa patang lawas, maurag ang gisulot. Okay. So, at least, klaro na, no? Nga kanang iyang gisulot pagikan, maurag iyang gisulot. Pero iyang cellphone, nawa ang iyang cellphone, an? Oo, namin na, sir. Nagdama na sa bag, pero wala na, sumama rin na. Ang bag, wagin makit Ang katong bag, suod atong bag, doon na to'y cellphone, mautoy yung suod sa bag. Oo, cellphone. Kung sa pa'y suod ito, doon na to'y kwartang dala gamay, or sa pila kay kwartang dalaan to? Oo. So dito sa area, kinsa na may nakapahibaw ni mo, nga naan na nakitaan? Nakitaan yung mama? Ako mga uyuan, anangita. Mga itlakon. Okay. Ako nga usa. So niadto na yung kagahapon dito sa Kwan, kining barangay Masaba. Dito sa gabiin na. Sa buntag. Nangita na may anak kauban sa mga rescue. Na wala mang yun. At niya, pagkagabi, kailan naman nilang mga una-una. Kailapas naman daw dito sa oras. Kaya mo pala yung panita sa gabiin. So gahapon na ginanakitan? Pag alas 12, nakitaan nila nasa suok-suok, nasa station of the cross sa 8. Sa 8 station? 8 station. So okay, so Muna pa mahilangan, nanay pa napabilin sa mga station na kawayan na gisimbol. Okay. So nakadtog ka sa lugar nga nakita ni mama paghibaw ni mo ani? Oo, nadto ko, sir. So nakakita gyud ka dito sa paggadayon kuha si mama? Wala ko ning lahos eh. Paan man, sir, sudlon ko sa kayo. Lisod ang agianan? Lisod di sa kuhaon? Oo, bakilid. Bakilid? Kini ni ang usa may ni mama way kontra ni siya, wa man siya sakit, wa ni siya kontra, wa nagdumot ani niya, way muhimo og kanang kuan niya. Sir, oy. Bukan na akong mama, sir. Lumong tayo ni sir. Wala ni siya mga dili kayo nihilig og markada, sir. Hilumon siya buotan way kuan, so wala siya kontra. Wala, sir. Wala siya kontra, sir. Pagka kita ni mo si mama, doon na yung mga bunog ni, wa may samad, no? Wala samad yung mama, no? Wala. Doon na yung mayo kay pagka-plaster, sir, oy. Di ko anpag ang kamot sa masiyan. So dito sa ubos, sa man ang nakitaan dito sa ubos na nga kuan? Ang iyang ulo, walay samad? Wala, sir. Pero sa yan daw na idugo. Sa daw na idugo? Pero, sir, ako mama, sir, dili man hugaw ang iyang mga sinina, sir, o iyang kuan, sir. Luging. Kung na-slide niya ako mama, magkahugaw din ako mama, kay lapos man niya, wala man. Walay hugaw? Way mga pangos imong mama, way mga pangos? Wala, sir. Okay. Hindi ka ako mama, sir. Okay, so hain man ni ron ang patay lawas imong mama? Nasa among balay. Na sa balay ninyo? Kinini ang inani nga mga kaso, i-autopsy man ni, na-autopsy na, wala pa? Gi-autopsy kagahapon? Pasibo sa iyang counsel, sir. Naay nakita nga blood clot sa ulo. Sa liog, naay daghang blood clot na inagi na murag-higtan iyang liog. So murag higtan ang liog, murag ituok, inana? Okay. Ang pag-autopsy diha sa inyo ras balay gihimo? Dili sa forensic. Diin man. Sa Cebu ba sa Soko? Soko, pero diin man gihimo ang pag-autopsy diha sa inyong balay ra or dito sa Soko. Okay. Dito nakakuyog ka dito pag-autopsy? Nakuyog ko, sir. Okay.
ang imong mga igsuon tanan dito pod pag-utopsi. Ako ra. Ikaw ra? Ang mga kaayaan. Niapas ako sa kaayaan. O sa bakit sa kakaso ng babae. Okay. So at least ang initial nga nakuha nga dunay blood clot ang ulo, ang iyang liog mura og dunay mura gituok siya o mura gihigdan. Oh. Oh. Aha. Sa imong Ito yung blood clot sa ulo, sir. Dili to siya, itong sa kuan, dili ko na to makamatay sa tao. Ang kato ko nun sa liog, so murag nawadanan og hangin ako, mama. Oh. Siguro sa pagtuok. Okay. Kung kinumbama ni mo way sakit ni buutan ni unya nganong nahitabo ni. Wala. Unsa ka ni gipariglahan ka ni imong mama or do na ba kay nasuko niya nga lain nga wa ta makibaw? Wala, sir. Kanya akong mama, sir. Buot tumura gid ano niyo sa manghilaw kay ang pagpanagkot gid para makapasal sa board exam. Kini ni ang sawa pa mo gikan ni mama unsa may katapusan niyong istorya o ba ni sa manugon o ba ni sa magmirida nga murag dunay mga timailhan nga mawa na siya? Wala, sir. Wa siya manugon nimo? Wa siya magkuan nga kada bang ha? Ang ako ra yung nakuhanan ko sa ganun ipahatdan ako ng himala ba nga ganun ipahatdan ko ng sidaan. Oh, bitaw no nga katong habal-habal driver nga naghatod niya. Oy, this ko lang sa gabi, sir. Ako na lain na jud kay nasuko na kong kalit nga anak ko na. Kaya na mo tayo pa sa board exam nga kaya naman sa buhiron. Oh. Oh. Nya gusto gisa mo take care siya magi ang gusto. Mo to nga mo managkot siya kay aron niyang pasar. Unta. Oh, makapasar. Working student po diyan niya akong mama trabaho ni sa Mitsumi. Oh, so sa Mitsumi di sa trabaho? Oh, nya eskwela sa dia sa Danao, no? Oh, UB. Oo. Kanus aday ni siya imong mama ni graduar? Pag 2019 mang guro, sir, ko. Parang pa man siya ka-board exam kaya na-COVID ya. Oo. So sige sa trabaho sa Mitsumi, unya dayon nagsige siya og eskwela pod. Eskwela. Oo. So diya sa kuan di ay sa pa bukid man ang inyo atol sa tigtrabaho mo nagabang mo dito sa ubos sa Danao nga kuan lungsod. Sa katong nagsila kami sa nagabang mo Danao. Ya kan karon kay nakabalay naman. Oo. Dire na gid mo ng puyo. Oo. Dugay na sa nagtrabaho sa Mitsumi. Dugay na, sir, mga lapas na 20 sa tuig. Oh. Okay. So, ang imong nabantayan ang paghuybes murag naagi kayo na feel nga murag something nga lain gyud. Lain. Oh. Wala sa kuhutok, sir, ba kay ang ako na dito sa kay activity ra sa salon ba kay may na lang ako grado. Oo. Ya usod diya may magason, sir, nga nay may tabo kay wala ba din na dungog na naman dito sa Mahilaw. Kabulangan nga cross diya na. Okay. So sa initial nga kuan, human sa autopsy gahapon, gisultian mo sa mga initial findings. So dunay blood clot ang ulo, apan dili tuigo nga makamatay, at ang iyang liog murag dunay pressure, murag gituok or gihigdan. Nya tungod sa hangin. Ano kana dutang higot or something na alambre dito na may lakro gid. Okay. So muna kinini ang dito man gyud ka, di unta ko mangutanan nimo mga kuan ba kay kuan man di man nilalim pero at least maisugom no sa kang nitubag sa mga pangutanan ron kay mangita ta gustisya labot ani. Another finding sa pag-utopsy dito, wala ba ma-rape ni imong mama? Wala, sir, kay pero wala pa possible, sir, kasi depression nang gid akong mama. Oh, kay kuan man kanang susihon man na tanan. So wala mo sulti ang investigator, ang taga-suko o katong doktor nga naga. Ni akong mama, sir. So, okay. Kung sa lalaki ko, no, gingon sa katong suso ko nga, ang lalaki, kung dugo ng babae, ma-turn off, good. Kaya wala, sa kung pagkuhan ko, kay murag sa possible rin. Yeah, pero ang nakita sa autopsy, ningon ang katong doktor nga nag-autopsy, wala ko na ma-rape. Nagkuhan pa, sir, nagkuhan sa sample, sir. Nagkuha pag-sample? Kailangang part nga, 1 month naman doon.
So 1 month pa mahibawaan, sige. Okay, so sige ano, kana na ang naaron ang imong mama sa inyong balay na karon unya. Unsa may plano ninyo kuno kanus aman sa ilubong? Possible in Higmartis or Merculis sa ma-process pa man. Unsa naman kang gradu? Kung masag dali tungod sa yung autopsy. Oo, unsa naman kang graduhaan? Grade 11 student. Grade 11. Unsa may gusto nimo nga kurso nga kuhaon ni college nimo? Business administration. Okay. So sigian kay kinini ang amo lang sundan ni among hinabi-on ang atong kapulisan unsay dugang update labot ani. Salamat kayo an sa paghatag panahon nato diri sa DYHP. Ako isulti. Unsa man an? Para basi madungog ni sa kanang nagkuan sa kong mama. Ako lang sa isulti nga. Unta mo, surrender na ka kay ako mama. Wala ginulagit na nga nga. Kasi sa board exam, pero mo ginindi ko ano, ginabuhi. Wala mo gipaagad na maka-exam pa. Unta, patutunan tayo wala lang minunan nyo. Masalit pa. Pagagin lang ang pagaan nyo. Kumaba na ako sa imong gibuhat sa upang kasi di mo gidlalo ang imong gibuhat sa kong mama. Murag baboy na mga sila nagpatay. Sige. Mag-surrender lang kita ka. Maroon ako nga yung Ikaw an, ay lang isulti sa imong nahuna lang na mo'y gituuhan kinsa naghimo ani? Wala pa, sir. Wala pa. Sige, pero nakibaw ta nga doon na naghimoan mo na nga manawagan ta nga. Manawagan ta nga surrender. Doon sa bulahan nga cross. Pero yung ginang buhat sa doon nga cross. Sige an, salamat kayo sa paghatag panahon nato sa DYHP unya among mga pasubo ninyo din ha sa nimo o sa imong pamilya. Thank you, sir. RMN Exclusive. Moto may gala si Ana Zelfa Manulat Olaguer, ang anak mga kagalaan sa nakita ng taong patay kagahapon. Sige. Sige, so kabalo siya sa issue nani, no? Okay. Si Police Chief Master Sergeant Renante Manulat sa Danao City Police Station atong hatagan og pagtagad mga suking tigpaminaw. Lahat ng tanong straight to the point. Good morning, Master Sergeant Renante Manulat, live taron sa DYHP RMN Cebu. Good morning, sir. Sir, mayong buntag po sa nimo adian ninyo o sa imong tigpaminawan, sir. Attorney Rufil Banyok ni sir, live taron sa DYHP. Sir Renante, kinini ang kumusta naman to in taon ang atong investigasyon sa babae nga nakitaan kagahapon dito sa Barangay Masaba, Danao City, kato si Maria Sofia Manulat Olaguer. Unsa may atong mga anggulo nga atong gisunod atong maong kamatayon? Sa pagkakaroon, sir, nagpabilin pa magyapon siya na ito nga founded person, pero gahapon atong gipabalikan po nato sa atong mga kaubanan diri sa Danao City Police Station, atong gitabangan ni kuan sa uban namong mga kauban sa daily sa investigation para makakuha sa og mga information dito sa babaw. Okay. Katugong lugar niya nga itabuan, sir. Na lugar niya na palgan, sir. Isolated man gud siya niya. Kanang di man gud ni why kwan, sir ba why mga nagpuyok dito. Unya kuan man tuyokon kayo ning lugar. Manto lang gyud dito musaka. Aron lang gyud mag-offer of prayers. Ikaw man munaog. Unya ang diretong iyang anak kahapon o sa siyang mga anak babae nihatag sa dug information na allegedly prior sa itabo nakita na doon ako na ilang mga kahila po na nakakita na nag-live tong ubang mga dibuto dito sa babaw, sir. Unya na nahagip ning ilang mama ko niya accordingly mga 9 AM nilungsong niya nag-start na to, sir, ang uwan ditong lugar unya dagom kayo tong giyuna unya ang bukid, sir, ang kanang manghilaw dahil the highest mountain man na diri malukok man nagpag, sir. Pag unya delikado sa ang terrain, sir ba dili ka suhito, delikado kay dangog ait ang mga bato niya
di magian man nagsakyanan sir, tao ra man gyud ana mo'y makalakaw. Oo. So mao to ang kuan atong gipakuanan dito basin og dunay mga nakakita lain mga samtang naglubsong. Oo. Yeah, super negative man ang ilang kuan. May kuan atong mga kaubanan dito nakuha unta nga posible nga makahatag untag katinawan gyud sa hitabo ba. Na-autopsy na ni sir? Gahapon sir, ningon to ang iyang anak nga afternoon kuno ang schedule sa autopsy. Unya mo sa ne maki-coordinate may karon morning amo tong balikon dito kay dito mi sa kuan gahapon sa ilang balay wala pa man ang pateng lawas. Unya karon amo tong balikon sir. Unya kung unsay kuan nato pud kala. Kisa nag-autopsy sir si Dr. Lara or kisa itong nag-autopsy nga doktor kuno? Ang suko na malay ni request ato sir kaya suko ikaw Manila Francis sa sin sila na lang mo request dito sa kuan niya kadaganan mo autopsy sir si Dr. Lara man gyud na ila ano na. Sa inyong initial nga pakisusi sir, doon na ba'y mga indications nga doon ay foul play ang maong kamatayon? Sa ako lang assessment sir ang kuan wala man gud kayo kuan although doon ay mga nakita nga mga ginagmay nga samad siya, so dili pod mi ka kuan usaw sa conclude nga kanang intentional ba gyud ang iyang pagsama dato o iyang haguman nga samad o agi to sa mga bato kay hait man gud napitaw niya ang ang lugar nga napalga nato niya medyo dagko-dagko gyud ang bato dito. Hayang man siya sir facing upward straight yung body. So, dili pa nato mahimuan og conclusion as of now unless makita na nato ang autopsy result. As of now, dili ta makahimo pag conclusion kung posible na slide lang ni disgrasya sa kaugalingon o baka dunay foul play nga nahitabo. Yes sir, wato no sa tunamo ang iyahang iyang autopsy makakuan pero bisan pag samtang naghuwat ni sir ongoing ang amuang investigation gyud no. Makakuan yun, kung sa may findings sa autopsy, makasupport sa kung sa may among mapalgan nga mga higong ebidensya kung makuha naman dito. Asa man dapit ang mga kuan sir bunog or samad baka tingali agi o gasgas or agi tinuyo asa dapita? Gasgas naman matong naaman to diri sa may liog gamay unya may tiil po diri posible na maulagi sa kuan tungod ng mga hait magod ng mga batuha diya sir kanang kuan ba nya steep kayo na diya sir dili ba kuan ba dili ba kana bang sige lang ka kung magsaka ka ngadto gyud more or less bagong beginners juga ana mga kapin sa oras gyud na kaon nimo kay di man na straight nimo kumao pero hindi sure niya damor nga kuya sir maglubsong kay kanang dangog niya magpag ang area ba malubsong sa asuba niya mao lagi na nga kuya gyud og kana bang mag-treating ka nga dili ka familiar sa mong lugar kay kaduha pa matod sa anak kaduha pa na ito nakasakay ang mama pagka 2015 kunya nausban atong September 30 kay kuan lagi kana bang ato ang tinuan der nga unsay kuan makahatag na to medyo kuan makatabang kay mo exam lagi to pagka Domingo kahapon kunya mo to ningat lagi sa 30 kanang lugar diha bisan walay Semana Santa daghan ba yung tawo nga mo anha sa mong area? Dili ka na ba isolated lang ang mga nada sir tagsar kay na mo na kay tungod sa gitason lagi sa kuan kanang bang area ba niya makita lang nimo na pipila ka buok mo na diha kanang during anang way mga weekends lang. O niya Santa Cruz man na siya sir Santa Cruz mo nang inig na fiesta pohon mo kuan na siya na mga tao nga mo musaka gyud ngadto managpot ba kanang area hassle kay matod pa kuan man kuno kanang habal-habal ay sakyan nimo dito nya ibili ng habal-habal sa ubos kay busaka na kadito baktas ra gyud baktas na sir wagi habal-habal ang tao maka kuan na dito sir pero nigbaktas nimo dito sir do na ba yung mga balay-balay nga imo magian sa kilid-kilid naaragid sa ubos-ubos sir inigdayan na nimo kuan na wa na gyud inigdayan mura na nagtaka mura na gyud kuan ba kana bang imong ginhawa gyud ba mag-abot na gyud kay stick lagi kayo nya watchful yung sa mga tamakan nimo nga bato
Mura din siya kuan sir kay murag Mount Manunggal no nga naikutob ra gyud asakyanan din ha nya amo adto gyud sa Mount Manunggal baktas ra gyud ani ni sitwasyon ana. Oo, mao gid sir. Aha. Nabay mga incident na hitabo sa una nga naslide diha or nahagbong sa ubos? So far sir, wa man gid na sila mo mang-report diri nga kuan nanang naingon na bitaw nga hitabo nga opportunity kay nga namatay. Naalay uban siguro nga kuan na dahil lang ako anya di man mang-report kay private ra lang dili mo need og police report or police assistance na murag wala gid sir niya ang wa man gunay kuan sir way kana bang mura bag take your own risk ra gyud ka diha ba kumusta. So far sir sa inyo sa atong kapulisan sa Danao without considering the result of the autopsy yet as of this time, dili parta makakonclude kung doon ay foul play o wa? Yes sir, amo lang sa itong panon sir, waton, pero nagdukit-dukit pa may nga to sir, basinahin mga kinamay sa mga tao diya nga kanabang basinahin na kuha na sa ubos-ubos na naguma diha, basin nakamakbon sila nga nabay ni Siagit para atong mga orasa nga kuhan kay more or less magod nilugsong ko nun 9 AM September 30 unya wala naman gini mabalik sa ila mo ko ang mga anak na kuhan sila bayin sila nga nangita nang sungkok sila ng mga kaliwatan pakabang unya mo lagi ko pagka October 1 dito na itabang naman ang mga volunteers diya sir na may mga volunteers po na nagpuyo diya itabang po ni guys sa area sir kay tingay na po laing aksidente may tabo ba kay kundi lagi kasuito diya delikado gid kayo. So pagtugan ining pamilya taon nga wa na mauli ni 2 days na nga mauli, Biyernes pa mauli, Sabado mauli. So mga Sabado sa hapon inyong gisugdan pagpangita sir. O gisugdan na ni sir niya na may kanang nagpuyo po diya nga suito sa lugar nga fire mana siya fire officer man kuha ko sa buhilan masign mo nag-guide itong yung mga anak-anak po. So kinsa man nakakita na ni siya nga dito na nahog so ni pangpang ni nahogan? Medyo sir, medyo pangpang siya unya ang nakakita niya sir ang usa sa nakakita katong grupo nga nakuyog po diyang usa ka anak katong laki Blasco katong Ignacio Blasco Manulak na usa kuyog to siya sa grupo ni Kuan kanang usa sa mga ni volunteer nga Kuan ba ni guide nila. Mo nakakita? Oo, nakita niya unya kana nakita nila niya na naghayang unya same garments naman po dang iyang gisulot. Tanaw ni mo sir mga kanus aka ni namatay sa inyong pagkikita sa Patay Lawas mga pila ka hours na siya namatay? Medyo mga taon na gid siguro sir kay ang although dili decomposition ang iyang kuan ang iyang lawas pero ang naong niya sir na puno naman gud sa kining kuan mga ulmigas ba. Kay mawada-bana man ato na gahapong adlaw nakita mga alas 12 sa udto sir no? Dili gahapon sir. Pagka kuan sir. Gahapon sa kadlawon sir, mga alas 12:50. Sa kadlawon? Pizza dos na. Kadlawon din nakitaan pizza dos na, no? So ana pagkikita sa kadlawon o ato mga bana-bana tingali na disgasan nito pagka-Biyernes pa gyud tingali or Sabado na. Mura gid sir. Mura sa Biyernes pag ito siya nahitabo gyud. Okay. Ang anak sir dunay gisulti nga mura og nagtuos na nga dunay foul play? Sa ilag yung kuan sir. Ang ilag yung kuan kay kuan lagi ko no nawa ang unsa to primero ningon mo to sila nawa ko ng cellphone unya mao ra man to ilang ingon kay ang kwarta wa man to magdag kwarta nga dako sir kay ang kwarta ko ng kontromil kapinato nabilin man silang balay niya ang ilang ingon lang ang cellphone so we don't know kung saan gitabuha o I don't know nabagi cellphone gyud nga atong gidayuna pero sila mo ingon man nga naa nagdako no to nagdag cellphone pero di na makontak no nawa ang cellphone no
Oh, yes sir, yes sir. Hastang bag ko no sir nawa daw. Wala man to nila gikuan nga bag sir, ang kuan na to cellphone niya. Ang uban niyang gamit naraman kuno sa ila. At katong kwarta gyud ang katong kwarta po. Oo. Pero way signal kuno ng lugar sir. Negative man ang kuan na sir, pero sa ibabaw gyud ka katong kinaibabuan gyud nanato siya siguro siguro kay kuan dia kanang signal. Oo. Kanang dia pero sa ubos ana niya sir, dead spot man na sila dia dapita. Oo. Sir, kanang mga kanus aka na to ma-coordinate ang atong kuan, ang atong naghimo sa autopsy kay kung panalitan mahibaw-an nga dunay foul play, at least ang atong kapulisan sa Danao sa pagkakaron magapadayon ang pagapahigayon o hot pursuit kung kinsa naghimo na aning maong krimen. Yes sir, karon sir mo coordinate mi sa mga tagtungod kay sila may nakatuad gitambungan man to gahapon. Unya ang ako sa IOC ani advisean ko to nga mo coordinate po sa suko kay sila may nag-request ato para kanus agad makuha nato ang result atong autopsy, and then even though nga nag-wait kami sir, continuous gyapon ang atong investigation ani para gid hibawan gyud nato kung sa tinuod yun niya ay accidental falling ba siya, slip ba siya, or somebody mao ginibuhat og di maayo nga niya. Kay sa pagkakaron mao man ning hitabo agi ron di pa ta makakuha no, so mas maayo og mahibaw-an na to ni do na bay foul play og wa gyud kay ang ako na hinabi kanina ang anak mura og ang initial result sa autopsy, pero gusto ko mahibaw ninyo sa atong kapulisan kay kamo man maoy dunay communication dito sa suko sa doktor nga nag-autopsy. Nya tingalig something technical sa tingalig nga explanation. But so far ako naibawan kay kanina sa anak nga mong na interview, mura og nagduda ang suko, dunay blood clot sa ulo og dunay kunoy mura og na pressure sa iyang liog. Posible ba ka nigituok or di ba ka nigihigtan or baka o baka ni masangit sa mga bagon nga naa sa mong area? Mao ginay mga posibilidad sir kay aningon to gyud ang anak ko no kay wa man guni hubuhi, wa man gini nato kanin no, out of respect sa kuan kay babae man gud to dito sa area, lisod man nato pakita kung dagang kayong mga tao ba. So mao na nga tanaw na nila adto man gina sa inig autopsy kay mahubuan man gina tanan tanawon man gina kuan. So initially lang nakita dito medyo murag na ilagom no ang diri may liog tinuod, pero kuan naman gud siya dugay na siya nga namatay. We don't know utong sa kasakit or sa bayan na feel at the time. So daw po na posibilidad, pero tanan sir amo lang ko sa nang kuan mo wait lang yun sa final gyud nga finding na ikahatag diri sa mua gikan sa kuan gikan sa kaning pag-autopsy para mo toy guide na mo po sir. Pero karon nasad mi amo sang kay namatay PCP sa lawaan sir sa bukid, pero magayon siya ato sa tong ipatabang nga pagsusis-susis po doon sa lugar og atong higayon na wa pa mga laing tao no nga posible nga atong kuan nga mahugog persons of interest. Sana kay para mas hindi makahatag sila informasyon sir nga magamit nato sa atong pagpadayon sa investigasyon. Kisa last ko nga tao nga nakitaan sir nga kauban ani niya sa inyong investigasyon? Ang anak sir, siya may hinira na mo nga ang gisakyan ko sa iyang mama padung dito ilang silingan habal-habal driver si a certain Oblo o man siya kaila Oblo ang apelyido, pero ilang mo silingan nagpahatod man tong iya ko ng mama o niya si Oblo gisugo sad nga papaliton og sudan, pabalik siya pa uli gisugo ko nog papalit og sudan, ipatod nga to sa ipato silang balay kay sayo lagi nila kaw almost 6 nagpapalit og sudan niya ipatod gisugo kuno tong certain Oblo nga palitig sudan ng ang napamanisay pamilya, although legal age na tanan niyang anak napamaniya ni gipapalitan lagi sudan niya ipabalik dito sa balay nga siya na lang usa mo ni saka siyang usa mo ni saka ngadto paingon babaw. Oo. So, kining habal-habal driver nga naghatod sa iyang mama dito sa kinini ang Manghilaw Holy Cross na hinabi naman ninyo sir? Wa pa to na mo nakuha ang gahapon sir, karon mo ni ako kuan karon sir. Kaya ako naman to siya nari.
kaya mo ko ano niya nagpatabang niya to nga para pa kung dili na mo makita dito patabang may nga pasig may malukit nila gata madali ma-report dire station pero kami amo gyapon right after karon kay bago pa man minahuman gud sa flag ceremony yeah meeting pa mi diri onya paghuman ani sir karon akong panto nang ato ang mobile ay i-kontakon to or kuhaon to si certain oblo para yun diri para mahinabi mako exit. Importante kaysa man mao'y habal-habal driver nga masabot na to nga last nga nakitaan nga ni sakay kini si Maria Sofia Manulat Olaguer. Mao gyud sir kay batin ba sa pagdayon niya Lakaw naa siya nakitaan nga nagsunod niya ato nga nagsakapod ba basig naasa tingon na nga batin lang o makahatag po siya og impormasyon namo nga maayo pod nga para ma-continue nato ang atong investigation ana. Bitaw. Kadtong mga classmates sir, naman ko ng mga classmates daw nga nanagkot sa dito sa babaw kini si Maria na hinabi na ba ninyo to mga classmates niya? Ang nagingon niya na sir ang iyang anak katong ni nga riga sa hapon iyang anak ako noy kuan Pia may ang gaani niya sa school nila kuno Pia niya ningon kuno nga kanang nag-live dingon kong anak nga nakita ko kuno nahagip kuno ba nag-live video kuno sa babaw nahagip kuno ilang mama dili ang ilang mama mo ay nag-video kato kuno mga kauban dito niya allegedly ingon tong anak nga nilugsong nalagi kuno ilang mama 9 AM niya ipugan lagi ayaw paglugsong di ko na palugsongon kay nagtaligsik na pagkaangdan ko mabundak yun nagpaging delikado ang iyang daan nga magian niya samot na siya ng usa niya hagunuyan naman na imong makuan doon makuptan ba kay wal tagas nga ang tagas nga kahoy naragid sa ubos-ubos lagid nga kuan niya dili ang terren niya kuan gyud kanang murag pagaynon pa sir nga minus imong makuptan nga mga kahoy na gudag ko ba. So sir, within today, pwede ba ninyo makuha ang result ka or matawagan ba kaninyo ang doctors, Dr. Lara nga mao'y nagpahigayon sa autopsy para mabawa na to o doon na ba foul play ugwa kay kung panalitag doon na foul play at least ang atong kapulisan ron alerto sa pagpangita kinsa ning kriminal nga naghimo ini. Yes sir, amo nang buhaton sir karon dayon sir makupantag kuan sir. Kunya ato sa ipangutana dito kuha ba ka ma-rape kining maong babae? Oh, yes sir. Okay. Hinoon sir, intact pa man to iyang kuan, intact pa man tong iyang gisulod tanan. Iyang legging, iyang upper garment niya napasin sweet shirt og yellow. So paman pero dili sa nato na i-discount nga way nahilabot iyang lawas, no? So mao na amoy kuan ron sir, i-verify among tawagan ron. Okay. Sige sir, salamat kay Police Chief Master Sergeant Rinante Manulat sa paghatag panahon namo diri sa DYHP. Sir, salamat sa kayo sir. Og sa imong mga tigpaminawan, salamat sa kayo. Mayong buntag. Mayong buntag sir. RMN Exclusive. Moto may gala si Police Chief Master Sergeant Rinante Manulat ato na hinabi karon nga buntaga mga kaygalaan. Sa tan-awon pa ni Inday Ken kay ang posibilidad ba o panalitan dunay foul play kinalan pagitaon gani mga kriminal ani o panalitan why foul play o unsa man to do naman kunoy pressure do nay blood clot ang iyang ulo posible nga takong baka sa kuan bato or do na manghigala pressure sa liog posible mga kagalaan nga dunay tao baka nagtuok niya kana kung dunay foul play or dunay naghigot niya pisi bakang iyang liog o dunay foul play, dunay strangulation, but kung walay foul play, di baka posible nga pagkatagat dito na bitik niyang liog sa mga bagon. No? Kay ang anak atong ipangutana wa may kontra niyang mama. Ang anak atong ipangutana wa man kunoy mayo man kuno ni, pero may pagka-loner lang kada mag-inusara ba kaniyang mama. So tan-aw na nga area dinha. Mana I want that ang autopsy result gikan mga higala sa suko makahatag na feedback ang suko nga dunay foul play uwa ba inday ken? Labi na rape ba na uwa aron nga karon panahon na kinalan nga kuna kay og dunay kriminal nga naghimo ani GQ wa na ni sibat na so dili to pa sibaton kana kung naa man galing pero guwa atis ba klaro na to kay kinigod may pagka-loner posible pud gani inday ken usahay bisa pagka-loner ka o dili ka loner nya do na kay pangayoon sa Ginoo usahay ka nang mag-ampo gyud ka labi nang inanang mo take kag exam
kasamang Binji Tanghian mo take kag board exam, bisa ako sa una kasuway man kong take og board exam, mag-uban mi sa mga kauban ang nagbisita iglesia, pero nagunahon na gyud ko mobalik ko diri nga ako ra usa. Muna nga posible na siya nga naginusaran siya kay mo naba kay pangayoon sa Ginoo balan nga gusto ka nga ikaw ra gyud kay usahay din na kay mga kauban gud og magbisita iglesia mo daghang sa mukan. Na yagi lang katawa-katawa lan usahay ha. Magampo ka sa Ginoo. Nya do na po imong kauban niya usahay. Wala sa kansawan ba ka, katawan ba ka, labi nagmadugay kag ampo sa tunas do kay matap na sir ka. Lahi man ang kita lang ginusara kay way magbuot na to gano sa kamahuman. Kana to bitaw pag take na ko bar exam. Napugos man gyud ko og kwan. First time na ko lang nga niluhod gyud ko sa simbahan kanang gikan sa pultahan padong sa altar. Unya, wa ka ko magdag kauban na to eh. Isod ba kailan o ganang tatanaw ka? Ako gitatanaw Basilika del Santo Niño, taasal ba ning simbahan niya? Dagay makailan ako din, hindi lang ko din. Nga ako lang nagkikitaw-katawa, makarelate man ako itong mga nag-take o bar o katong mga mo-take o board exam. Tanaw ko sa cathedral day, taas-taas po din, daghan po nakailag po ako, hindi ko din hinapita. Mangita kong simbahan nga medyo mingaw-mingaw ba, Jikyo? Kaya mo dango pangitas Ginoo gyud kaya na may mga panahon may kalan take kag exam ana so kini siya posible na nga kay mo take sa board exam anang Domingo pagka Biyernes pa lang posible na ginusara gyud sa iyang dadon niyang anak di man sa mo kuyog kay dunay importante sa eskwelahan so siya ra gyud ang tanaw na ko ni Daiken parihan ni siya og kwan sitwasyon ba sa nagkutanan na mo ito sa Southern Leyte kanang hanginan. I don't know kung pwede na ba makasuod dito ang habal-habal dito kanang hanginan manghigala na apo kay mga dagkutanan man nasa Southern Leyte maasin. Nigadto nimo nagi portion manghigala nga na nagkuto masakyanan. Sus kalayo alagi hinong bagtason lan. Perting lep panington kay taman sa ginhawa, o bagtas ka. Unya madugay ba sige kag bagulbol nga hay kapoy kalayo ba nimo sawot gyud ka kapoy ka. Kana mga taga Maasin o taga Leyte nga mga tuan ang hanginan makarelate sila nako ana kadidto man sa kuan ng lugar. Pag muari po ka Indaiken og Mount Manunggal kamantay ka kato na katubot na discuss sa si Ramon Magsaysay diri Cebu. Og muadto ka na ay lugar din ha katug yung area ga tuwa dito gani ang makina. Ang makina sa eroplano gi kuan dito gi-preserve dito mga higala sa Mount Manunggal. Gaas Balamban. Na area dito gyud nga kutob na gyud diha ang sakyanan. Kutob na gyud diha. So may tabo bubaktas ka gyud aron makaabot ka dito sa lugar diin mga higala madisgrasya kadto si President Ramon Magsaysay. So tanaw na ko mauning kuan na. Mauning hitabua dito sa Danao mga sukid di paminaw. So ang posibilidad as of now matud pa sa ato na interview mga higalang pulis di pa sila makahimo og konklusyon kung doon na ba mga higalay foul play o wa. I hope nga maka-coordinate sila ang atong Danao Police Station, maka-coordinate sila nga adto kan Dr. Lara. I hope unta ang communications kapulisan ni nana unta day ba. Nga kuan man dunay foul play, kuan ninyo da. Aron nga kuan ba? Kay kung way foul play day, moingon mo na, wa man. Kuan man ni natural man nga kuan. Kisa may pangitaon JQ og may butanta lang kuan mo tanong tanan bitaw ko sa anak kini, wa ba ni sakit inyo mama? Kay basig atake ba? Sakit sa kasing-kasing or baka high blood or unsa ba no? Giatake ba ka or nadakin asin dito na pangka ang ulo. Pero mailahan man ko na inig autopsy, Indaiken. Kanang pagkapangka ron o kanang pagkamatay ba? O kana may gala dunay foul play o wa, mahibaw ana atol sa autopsy. Mo na nga gusto ta mahinaot ang atong kapulisan sa Danao palihog kuno pag closely coordinate with SOCO team or ngadto kan Dr. Lara. Ang ato mahigalang doktor nga maogitig autopsy sa pagkakaroon sa unas Dr. Nestor Sator man today o kari ka sa NBI sa Dr. Renicam o nitig autopsy but kini policeman so di adi ka Dr. Lara nga makahatag ng feedback dito Indaiken o dunay foul play wa no aron nga maghukod dayon kinsa ning mga taong kriminal o kinsa ning persons of interest mahigala ani ining mao nga sitwasyon. Straight to the point. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.